Guys, mayong hapon. Ako ang i-feature karon ang movement sa clouds. No, kusog kaayo nga pag-irog sa clouds kung inyohang napansin ha. Mao na ning panahon nato karon. So mao ni siya ang cloud formation karon adlaw nga Biyernes, petsa 18 sa bulan sa Setyembre 2020. So kung imong lantawon, ganina nagputi karon naa na siya sa formation nga nigtabon ang dag-om. So inani ka kusog ang pagdagan karon, pila ka taod ulan na pud ni. So mao ni siya guys ang cloud formation. Karon mura siya naay Tawo nga formation sa clouds. Kung inyong lantawon mo ni ako ang gikuha ag video. So mo kanang atong update karon ulan na pod ganinang buntag ning kuha ng init nagpakita sa haring adlaw, pero karon nagtabo na pod ang kainit. So ikan diri sa CPTC Talusan, Raymond Bagonok para sa Raymond Bagonok Channel.